Nakatutok ang kapulisan sa Lanao del Norte sa pagdakop sa laing pangkaubanan sa 39 anyos nga babaeng nadakpan kung asa may abot sa kapin 1.3 million pesos ang nasaknit nga droga. Tinubdan sa droga sa sospek, ginasubay sa otoridad. Ani ang report ni Cyril Chavez. Padayon ang verifikasyon o pagsubay nga ginahimo sa kapulisan sa Lanao del Norte ngadto sa lain pang drug personalities nga naglihok sa probinsya. Kini human ubay-ubay ka mga personalidad ang migawas sa pagkasikop sa 39 anyos nga babaeng housewife nga nakuha og gituwang shabu nga mobalor sa kapin 1.3 million pesos. Ato apong tanaw no ginalantaw nato kung kinsa ang iyahang source. Actually aduna siya mga pangalan, adunay lokasyon nga iyahang gihatag nga impormasyon, but that is subject for validation. No, kay pwede man pud kana nga iyaha lamang mga aligasyon. Kainumduman, June 12, pasado las 7 sa gabi, nadakpan ang sospek nga si alias Bukil, kinsa residente sa barangay Mama Anon, Salvador, Lanao del Norte, sa operasyon nga gilusad sa PDEU sa lungsod sa Lala. Napalitan kini og shabu, bugti ang 1,000 pesos nga kwarta og na-recover gikan kaniya ang sobra 200 grams nga shabu. Actually, based on the information, kini ang iyahang mga parokyano niini is naa sa munisipyo sa Lala ug sa Kapatagan. Sa tabok-tabok lang kana nga mga area ang iyahang ginadistributan. Wala pa'y pahayag ang sospek apan miangko na kuno kini sa kapulisan sa iyang aktibidad sa ilegal nga droga. Ana-ana sa kustodiya sa kapulisan ang sospek nga mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao